Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Ang location dirita sa Barangay Agdaw proper ning siyudad sa Davao og manghatag gyapon ta og kini nga Noche Buena items og nay usa ka balay diri kasamang Bernard naglanog-lanog. Unsa di nga radyo ato daw gipahutan niya taon-taon kung ang isapit tagian ning tagbalay. Ayo! Mayong hapon. Isa pangalan nato, sir? Peter Epe, Si Sir Peter Ipi. Pila may edad nato, Sir Ipi? 50. 50 anyos sa kasamang Bernard. Sir Ipi, mangutan ako. Kanang gatingog di nga radyo sa sulod. Unsa nga istasyon na? Siyempre, RMN, DXDC. Di ka basta-basta. Sir, unsa na sa DXDC nga imo yung ginasubaybayan? Paborito na ko katong alas 4 kang Dudong lumusbog sa Kuskos Batikos niya. Kaning hantod sa alas 9. Sa mga drama nga ko, lami paminaon, gwapo nindot paminaon. Di ka basta-basta lami jud ha. Okay, tungod sa imong papaminaw, Sir Ipi, din nato lang anon kasamang Dong, kasamang Bernard. Ato nang itunol ang Noche Buena items. Dawata pero unahon sa nato ning wine. Wow. Kay pangpainit sa lawas. Okay. Harisan pa dyan nato og grocery items. Wow, thank you. Okay, nadawat na dyan ni Sir Ipi. Thank you. Okay. Ihatag nato kung Sir Ipi ang panahon. Unsa pa mensahe nimo sa imong mga silingan? Nagpasalamat ko yung sa akong silingan nga sa kadaghan na mo murag ako ginapilian nga natagaan og regalo sa RMN DXDC 621 kHz. Okay, mo to kasama nga Bernard, ang laing nasab nga natunulan o pahalipay alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 sa DXDC Armin Davao, si Sir Ipi, ang ato ang certified listener sa DXDC Armin Davao. Ako ni Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.